imong tingog, magkamata-mata. O gilingi na taso ba mga tao nga niya din sa ospital? Wa ko'y labot. Patanawa sila kung ganahan sila mo tanaw. Padungga sila kung ganahan silang maminaw. Basta kay ako, gikapoy na ko. Gikapoy na ko. Amy! Nakabati mo! Gikapoy na ko ng among kahimtang! Day ba? Kalma lang ko. Nagkasabot ko siyang gibati. Pero dili ka mahimong magpadaron sa atong debate. May anak ko na niya karon din sa ospital. Ayaw kong ikapa! Gisapot ko! Ayaw kong ikapa! Sige. Nagkasabot ko. Dili ka sa mukod ay. Elena, anak. Makakwata na kanigdaga si Mama Day. Palitan di kay dagang vitamins. Ang mga labi nga pagkaon. Magdagdag dagang biskwit, ha? Unya, juice. Gatas. Pan nga may palaman. Kanang mahalon nga pan. Huwag ka magkatilawan na, di ba? Anak. Unya, manlaag unya ta. Mga datag fast food. Ay mong ganahan kanaan. Mamalitag dunga-duaan. Magsuroy-suroy ta sa mall. Palitan sa tabo niya ka ng nindot ng mga sinina. Dili lang kay pulos na ukay-ukay. Ha? Atay ha? Kamay na lang, anak. Kamay na lang yun. Ug matuman ko na unya na. Mahatag na unya na ko ni mo ang kinabuhi nga wa na ko matilaway ka ni adto og karon. Amy! Basta lang. Ubay-ubay sa gyulong customer to nga barbecuehan ra. Alam mo, tingali ito dito. Matilawan ni namo karon ba? Nadugay-dugay noon ko balik sa ospital. Kaya sa panigipangutom na. Narbakaron sa imi. Siya nagwapa. Nga magkadungan may pangaon sa dili pa kong mapauli. Magdali ko. Ikinaw ko! Naghuklong si Amy sa gilid sa higdaan sa bata. Wala siya matingog. Nakatug na ba ka na siya? Dili lang una na ako tandukon kay tingali gisapot pa. Gusto si Amy. Wala na kumahatag nila sa akong anak ang kinabuhi. Nga ngayon ta nila. Usa dublihon ko pa ang akong pagpaningkamot. Bisag patay-patayon ko pa nga akong lawas sa kakapoy. Dili ko ka na iksapayan. Mahatag ko lang ninyo ni Inday Elin ang karuhay, Amy. Tiyo, nadugay man lagi ka. Daghan pa dayo customer gyapon ang orasa sa imong gipalitan? Oo. Hayaya good. Dako-dako din na sila kita di ano? Ganahan sabay ko anang negosyo tiyo. Pero may nga mas atong lapit. Lisod kayo. Maglisod tas pagpaninda diha kanang barbecuehan o baka tindahan. Ay din sa lungsod. Unya, dol pa sa ospital. Magkuha ko plato ha. Kabutangan si mong gipalit yun. Kamu nalay. Kaon dong Ha? Nga naman? Hapit ko. Mabangkae ganina sa akong paglabang. Kalit man og liko ang usak-sikainan gikan sa skina. May gani kay naka-break pa. Pero natumba ko sa kakurat og nalagpot ang barbecue. Nausik. Wala na kumapunit ang uban. Kining duha na lang katinae ang nibilin sud sa sudlanan. Ang uban
nakataglakip na ang puso. Pero madapa man ang puso kay uwa pa man maablihe. Gipagpagan na sa binako. Tagsan lang mo ining daimi o. Ay mo pa uli na sa man ko karon. Adto lang usbahay mo kaon. Tiyo, Dara mo. Dara o pagkauna mo. Dili mahimong mapas mo nga nagbantay ispat. Kamu mo'y paniguro nga masudlan ang inyong mga tiyan kaya wa mo'y kapangayo agbahaw rin eh. tiyo. Sige na daw ata. Pukawan na lang niya na si Day Amy, hindi ka na ako. Sige, ito na ko. Diyos ko. Hi, Dave, nakatug ka. Ya, wala lang ti katugawa kay basig isapot pa ka. nakamata ko sa kakutoy sa kundian. Oh, niyaw. Gibin lang ti kag barbecue. Tuwa ka buok. Ang gipalit ang tiyo ganina. Migikan na sa dayon, man mi ugaon. Kay gabiin na, ugo pa uli pa siya. Maglisod niya ako na siya sakay. Nangaon na day mo. Oh, sige na, ikaw na. May duha ka puso, oh. Mikaw na ka tinuod. Ulagi. Bago pa ganit kuminom og tubig. Puno pa kong tiyan. Sige na, ikaw na. Ay, salamat. Masudlan nagdugtarong akong tiyan. Ganina pag yung kaay kong gigutom. Awalan mi ni kay barbecue maning... tinai. Duha ka buok ug pulos tinaira sa manok. Pasensya na, day. Wala naman ko nilain kay gabiin na. O nga ka na lagi palit ni Tiyo. Unom na lang ko nilabilin. Tag duha-duha ta. Duha ka puso. Parisan og duha ka tinai. Ay, paita. Day, Pero sige na lang. Daogo na lang nako ni sa sawsawan. Behay naman. kung ano ba, nayabo ganina. Ha? Sorry. Natandugan nga akong gibutang diha sa kilid sa lamisa. Usa? Gusto kang mangayo ko? Pasig, apay Ay na lang. Mauwaw ta. Abi pa lang, wa tayo kapalit. Wa na pag yun. Amy. Ay, salamat taos Ginoo kay nauli na gyud mo. Kumusta mang akong apo? Naulian na, nay. Huwag may garisita ang doktor nga tambal. Ipapalit. O, wa pa na mo mapalit, kay wa pa mi ikapalit. Mamaylon na ko ni Tiyo. Basin, napasay gamay nga kwarta. Bala ka. Ibutan sana ko ning bata sa kwarto kay natulog ni. Ay, day, gawas ng daig baldi kay maghukad ko daan, ha? Napaihaw magmanok stiyo mo ganina. Di pangandaman ang inyong pagpauli, aron ko nung kakaon mong tarong. Ay, gisapo to? Basin. Gikapoy lang tingali, nay. Mga una tanay. Utuman na eh. Sige, nagdago ka kung tiyan sa kagutom. Sige, dali. Maghukad ako. Si Tiyo. Ikaon naman to ganina. May atiman noon pa makuno siya sa umahan. Mao nga, gilain na lang sa nakong para iyaw niya. Duha gini ka manok ang gipaihaw kay mana ubay-ubay tag sudan. Ora bang jamungot sa sudan tawhan na. Uy, ilawag katawa. Piling ko diya, magsukad ko kadiyot. Dami kayong pagkatimpla na eh. Gusto ko kayo. Dami kayong sabaw nga di kamunggayan. Nya pagkakapayas. Mao gini lami sa sabaw nga manok, no? Nga Bisaya, nay? May kapayas. Oo, kapayas na.
Uy, nahinay lang sa kanya. Tukan ka, uy. Kagutom ko ni mo diyang tanawon. Matukan ka ba ya? Sorry, Nay. Gimingaw lang ko si mong luto. Kining bata, ah. Ang Amy, nakita na ko ang atay sa manok ko. Nasandok na ko. Ang imo niyo. Ibutang na ko sa plato, ha? Mula ka sa kunay. So, na kong pamaylo sa ilang ng patring. Masipag pabayloon ko para palit o tambal sa bata. Ako lang dahil yung ilisan kung magkakuburan ako. May trabaho man ko uma sa ilang ng daming. Ay, anak. Dili ba sa pagpanghilabot, no? Pero ganina ba? Sa pagpauli ninyo ka, murag wa may maing buot, iwo asawa. Gaway mo. Wa man ay. Gidugo lang tingali mo nga sapoton. Sige nay. Adtuan sana ko si nang patring. Basin niya waron sa ila ang pagpangitaan mo sa blanco ug laing kabayloan. Si Tio na lang ni mo yapasas umahan. Inya na lang kung wag laing kapaingnan. Daghan na kay ug natabang si Tio nato gud. Wag gidon tanan siya magkalisod-lisod. Sa wa pa ta mabot ini dapita pero karon lakip siya. Na problema para nato. Dong. Dili ta obligasyon ni Tio nay. Ako ang obligasyon. Ako ang lalaki ni ining pamilya ha. Angay lang nga ako unta ang mubarog naglig-on o magkahatag sa inyong panginahanglan. Dave, anak. Dili ko gusto nga mahigmatan na niya usa ning mga adlaw. Nawa na si Amy ug si Inday Ellen. Ilan akong gibihaan kay dako kong pagkuwang. Dave. Pero siguro ako nga dili na nila buhaton ay. Dili ko biyaan nila ni Amy ug Inday. Mas maningkamot pa ko. Dublihon pa nang kung akong kagugi. Pasin, kuwang pa ba, mali nga nakalisod ta. Mga human kong pamaylo o palit og tambaro ni Inday Ilin, pangita pa kong laing kapangitaan o kapanginabuhian ay. May pandayonon ka man ka silang daming. Sa adlawan ramang kumamanday nay. Bakante man ko sa mga gabi eh. Basin may lain pa ko nga mabuhat ana. Basin makapangal sa pakos merkado o makatabang-tabang ko dito. Uy, Dave, wa na kay pahuway kun mo na. Asa naman paway nay. Alis ako nay. Dong, Dave. Pahuway na dong. Igo na na. Tiwasan na lang na ugma. Ay, pila naman lang ng ilisan na ni Mus Atop ba? Ako lang ni Tiwason nang. Gamay naman lang eh. Aron anay balikon pa ugma. Ay, kana pang may balikon ka. Sige na, kanaog na diha. Nagandam ko og bugnaw nimo. O di asay painit kung ganahan ka. Salamat lang nang. Ay, naunsa, kabaya. Dali na ba? Dili ba ako ganahan na ng balibaran ko, ha? Sige ka. Oh. Oo. O nang, nana. Ni Adong o. Unsa may ganahan nimong iparis ining biko. Kape, sikwate, ni asay gatas o ingon man juice. Salamat ka nang. Bisag unsa lang nang. Ako, ganahan ka? Bisan unsa man ka ha? Ha? Siya baya, misiga bayang mata. Joke ra dong uy. Sige na. Kaon na ha, aron makapauli ka na. Ningit kita magsugod. Makabayad na sa tag-overtime ni mo, ani. Wala nang ay. Pila naman to. Di pa masab ko mapauli. Mulahos pa ko sa merkado. Uy, kabuutan baguday ni mo. Mangumpra ka? Unsa man, mo advance ka? Adili ko mangumpra nang.
May trabaho sa ko dito. Mangalsa ko sa mga karga o mga banyera. Uy, mao ba? Ay, kaanugo na nang imong hitsura. Mapunta ka lang sa mga bugat nga buhatonon. Ang angay gyud unta ining mga naw nga ingon ani, no? No. Og kining imong busok nga bukton sa opisina gyud unta. O baka ha, manegosyante ka. Angayan ka gyud kaayong mag-Amerikana. Gwapo ka man kaayo, dog. Uy. Silang daming baya. Komedyante. Basig madubok ng bukton ako gisigan ng pislit nan. Murag isda. Komedyante, mang kadong. May pagkaliwat sa imong uyuan nga si Timbong. Pero, makalagot ang uyuan ni mo, eh. Bisag way asawa, dili gyud. Di gyud managad nako. Ego rang mo timbaya kung magtagbo mi. Dili gyud mangidhat nako. Oh. Ingon siya? O, tiyo. Hoy, Ay kaniadto papaginasdami nga nakagusto gud nimo manoy. Tumutan-on pa lang ta ba? Kunwa pa ka na maminyo og foreigner, kamo gid tingali makadayon anak. Uy, anong magkatayon kung may nga, wa man ko manguyab niya. Laki-laki hon man ang bayhana. Di ko ganahan. Di mabilin og bahay. Manoy, uy, judgmental kay ka manoy. Tinuod, bansab. Ilado ng palauyab din sa atong palauyab. Din sa atong barrio bitaw. Sumago nga palauyab. Ay, di na ta maghiskutan na, uy, kay makasa lang noon ta. Kanang imong anak ay. Katuthatod og storya. Ha? Eh, kung lang ko bisulti sa gisulti ng daming. Wanawa nang huyab ka na ay. Hoy na dito kay, mupauli na sab ko karon. Ay, dinhi lang katog, uy. Muram sa unsa kalayo tong bay. Nga, naarman di as una gamay. Gipaabot na lang yung ka nga mauli kay may ipatrabaho manggutos Elias. Kita'y pares adto. Kanus naman tiyo. Ikaw, kanus am ka mahuman sa ilang daming. Mahuman naman to ugma. Timing kayo. Di na ko mangita og laing trabaho. Sige. Pares tas pagtrabaho dito sa ilang Elias. Pero sa Lunes na takasugod og trabaho kay may humanon ka paman kaha sa ilang daming. Unya Domingo man sunod ugma. Ting pahuway. Mananom lang kong dugang sa saging tiyo ni Kadomingo. Unya, gunahan ko tong katong kanggudoy. Gudoy. Oo. Itong dapit sa kanggudoy, aron nga, matamlan itong kamuti. Ano nga dili ito magamit dito. Ano lang, may paabuton. Mabaligya ini abot sa panahon. Mau ba? Saan di ka mo pahuway? Trabaho kagadlawan, ingon man gabi eh. Unya, musayaw ka pa usahay magkadlaon kay magtabang-tabang sa merkado. Patay ng lawas sa mga nadong. Maningil bahiyagin ng lawas na to dong. Musumbalik hapon niya nimo ang imong kugi. Ano ko lang niya ang imong kahago kung adto ras tambal paingon. Dayo, sweldo na nako silang ng daming. O naasay akong kita sa merkado ganina. Pagpalit o ganani mo si Nina. Mayo gud unta, pero kuhaan pa maguni sa gatas ni Inday. Palit patag bugas. Unya sudanon pa. Sa sunod Sabado papaya ang sunod nimong sweldo. Mga sa sunod na lang. Igo pa maguna bisan kuhaan pa nimo para palit og ukay-ukay. Dagan man og bagong abliron. Kung Domingo, pila ra man na. Okay. Mamili lang niya ako. Happy tarbang birthday ni Inday. May na lang na siya bago bisan gikan sa okay. Nindot ang ukay-ukay, mga ligon ka imported. Bitaw. Pero biya na lang sa uban. Pero sige lang. Mga nindot pa sa dang mga okay. Mamaway lang niya tagpamalit kung makatrabaho na unya ko. Ay, husa day tuod. Hapit na sang klase. Tapos ang utong na gidron.
makagraduate ako sa akong kurso. Ug pon, makatrabaho na unya ko og tarong nga trabaho. Makabalik na gid unya ko pohon og pundo sa syudad. Ha? Ato ka pundo? Oo. Kung makatrabaho na unya ko og hotel, kay pang hotel ba yung akong kurso nga HRM ha? Lain sa kayo mag-ulian pa ko dinhi kada adlaw. Makalayo sa syudad Pila ka oras ang biyahe. Traffic pa ya. Ang bana lagi ni Dayminda naman sa syudad magtrabaho. Kada adlaw lagi siyang pauli. Kada adlaw ba, oy? Dili kada adlaw, oy. Kada gabi, Kay, gabi naman na siya maabot sa ilaha. Mo pauli, gid, bisan lisod na kayo iuli. Kay mahadlok man maawayan sa asawa. Siluso ba kayo nas Minda? Unya, parehason sa day ko ni mo ni Minda. Higtan ba sa ko ni Musliog? Bisan wa ko'y gibuhat nga daotan, Dave? Imi, dili man sa ingon. Ang ako lang ba? Kami nga unya anak kung may tabo na. Nya, magpangita sa mo si Inday Eileen. Si Mana nga dili ka na mo makita. Depende. Ay, noon sa bataan ni, oy. O pag gani ko makatrabaho, na problema na hinuuntaan na. Unya na ako na natuon ang hunaon, bi. Basta, kay nag-abot unya sa panahon, dili ko gustong imo kumpungan, Dave. Imi. Tiyo, palihog kong tunol ang usa ka 2x2, Tiyo. Kadiot. Duwa ta. Suman, maabot ni mo. Oh, maabot ra. Kadiyot. Kay ari ko sa may tumoy dapit. Ambil palihog, Tiyo. Dara. Salamat. Ginoo ko. Nahangog kagin ka sa top, Dave. Tabang! Tiyo. Dave! Ang akong til. Dave! Kasakit sa kong til. Ang imong mo. May agas nga dugo. Isirit ang dugo sa imong o. Kinahanglan mata ka sa ospital. Ay, di na kinahanglan. Gamay nga garas na. Baka daw magaras ka. Di mi garas kay na misirit ang dugo o. Hawa. Ingon anak mo kinabasa o ang masamat, Tiyo. Natural naman na. Kaplakat ko, okay ako. Ang ako lang tiil sakit kayo. Murag kinahanglan din nga ipahilot. Ay, Dave, kung naguna-una ka sa gastuhan ay kabalaka, ako na ibahala. Ako bala. Tambalan na nato ng garas akong uti, uy. Pagkaman, ipahilot ko ni akong tiil. Kaya murag dapi ang gid ni. Okay. Dave. Diri lang palihog ninyo siya putang. Diri lang. Hinay lang. Kana. Salamat. Hinay lang. Okay. Pastilan, oy. Salamat kay ninyong itabang pag-alsa ni Dave. Kayo din isbay, ha? Okay Salamat kayo. Way sa bayan Sam ka ni Tingnan mo sa beta sa silingan, biya. Sam ka. O kami, si Bako, kami mahimutangan nga na. Way makatapon mo mga silingan na, hindi yun. Ay, nagkasuko. Ay, salamat kayo ninyo, ha? Dili magdugay na Ito ni Kayawan. Salamat ninyo. Kayawan, daw eh. Pastilan. Alay! Ginoo ko, di. Unsa di hitabo ni mo, nak? Nay, Ay, pastilan na hugin taon ni siya gikan sa atop. Unya, Ano? magpada sa ospital. Anak! okay ra ko, Nay. Ipahilot ko rin ang akong tiil nga napiang. Nakasiguro ka? Nakadugo ka, Wala ni kaso. Masabod rin ni sa kuan sa sin. Sa pagkahug na ko. Pa-inject na niya ako anti-tetanus sa sentro. Dave, ginoo ko. Unsa na itabo? Diyos ko, nagkadugo ka, Dave. Dave! Agay, ang akong tiang imong
tandugan. Napiyang lang akong tiil pagkahug na ko. Unsa may akong buhaton? Unsa man ka sa pagtabang? Kiss. Okay. Tarong ba? Nabala ka na kay kunin mo, ha? O nagadugo lagi ka. Pagtarong ba? Hila ka manggod. Kina siya, oh. Doon na nako ang mga hilot ha. Aron makari din eh. Manguha kong Salamat, dahon yo. sa atis. Aron mahampol, ana. Samtang wa pa ka mahilot. Di ka na. Unsaon man ka ba? Kiss gani. Tarong ba? Ngisi ka lang da. Magkuha kong labag-ara aron nga malipiyuhan ako ni imong naong ha. Nagadugo lagi ka. Kadyot sa. Unsa man? May ipabuhat ka? Ipakuha? O unsa man? Wa, nalipay lang ko. Kay? Kinablaka ka na ko. Agkay. Ay, sorry. Sorry, ikaw mangkod. Nabala ka na gani ko ni mo. Imo pa dyan kong binuangan. Pagtanong pa. Nalipay ganay ko nga, nabalaka ka na ko. Mahal gali ko na mo. Siyempre. Mahal ta ka, no? Pamabdos ka ko ni mo kung dili pa. Gwapo man ko. Gwapo lagi ka. Pero walang kay kwarta. Pero love ni mo. Gani. Smile ra gani ni mo. Huwag tang naantalang kasakit nga akong gibati. Kara sa kada. Kana. Wala gitinuot. Kuwang pa. Sapat diya, uy. Lampiyuhan sa tagabi. Sa dili pa ka makauna-unang daotan diya. Bis nagisakit ang slawas. I love you. Uy, I love you ba? I love you, Sab. Ay. Kasakit na sa akong tiil nga. Natarog. Agay. Mama! Oo, dili mo hilak, ha? Big girl na baya ka. Dili na pwedeng mo ayaw. How old are you na, baby ko? Dili mo sinya sa kamot. Kanang tubag yun. How old are you? 4 Oh, 4. years old. Very good. 4 nang among Inday Elaine. Mao nga big girl na ka. O dili na mo cry kung muwak si mama. School man si mama good. O ini ka human, muulit naman dahil si mama. Okay? Sige na, babay na kay malate na ko. Bye ka. Bye. Amping ha. Love you. Kamasab, amping mo din love you. Kinigtanan akong pagpanikamot nga makahuma sa pag-eskwela. Dili lang para sa kong kaugalingon. Kundi apil na mo si Papa ni mo, Inday Elaine. Kabahin na mo sa akong mga pangandoy. Hi, Dada. Nakita na kita balik, girl. Uy, ini ay. Gusto kong tingog. Mauta. Buta na rin eh. Ay, last Simba. Humahuma na kita. Grabe. O sa mong plano, girl, haman ini. Like, asa ka mga play. Mga play ka dahil trabaho? Asa man? Ubanta ha? Kuyog yapon ta. Mga play dahil ko trabaho. Kaya dili mahimong mapahuway. Kaya dili sa mapahuway ang atong bakba sa pagkaon. Ay, ana din na. O gamay pag-antos na lang yun. Makapaso na kita. Pila na lang kita kabuan. Ay, excited na lagi kay ko. Pero, mas excited yun ako na nagtatay. Kaya makapahuway na ko nun sila gasto na ako. Ako sa kundi makatabang nila. Tutoy. Naparabay doon ka mga manghud ganang eskwela. Pila pa katuig, unang mahuman. Di ba ka puminyo ini.
Na, ayaw lang sa pagdali. Kaya dili gyud lalim. Labi pa kung maminyo ka o way klarong trabaho ang imong Paris. Ay, may pagwa. Basta ha, uban kita ini pang-apply ha. Basan pa desert yun ta, nga dungan sa tagkadawat. O ba? Okay, sige. Puhon. Naman na kag himasa. Matog na ha. Huwat, mama. Basi madugay pa si mama sa pag-uli. Duka na baya ka? Katog na kay mulakaw pa baya ko balik. Na, ako na lang ining bata. Kumulakaw na ka. Wato-waton sa nago si Imenay. Lain kayo nga dili mi magkita tibok adlaw. Basin og makaudlawnan sa ko sa pagpauli ron. Unya, mugikan sa bisiya og sayo sa buntag paingon sa lungsod. Ay, may gamay ka ba anay mong trabaho nak. Dili ka man hapit ka pa huway. Silang na ni. Gamay na lang ug makagraduate na si Imi. Kung makagraduate na siya, may mong mahunong na ko sa pagtrabaho sa merkado. Monday na lang ko ug mag-construction. Ay, Ellen, kogihan kay imong tatay. Mong inigdako ni mo, kinahanglang mo iskoy lang tarong, ha? Aron makapahuay na ginoon niya sa kakapoy imong amahan kung makalampos ka na. Si nanay. Kadugay pa adto. Nilain na sad no, kung magpabuhi lang ko sa kong anak. Kutob sa mahimo na ako, nay. Dili ko mohunong sa pagpangita o panginabuhian alang sa tong pamilya. Ay, kunwa palang tata masunugi. Tingali, nagtungha kapag yapon hangto dundong. Kung wa pa ta masunugin, nay, makaundang gyapon ko. Kay kinahanglan naman ko nga manarbaho para sa kong pamilya. Dili mahimo nga magsalig hapon ko nimo nga may asawa na kog anak. Bagaan na ka na kog naong ana, no? Nga magpabuhi gyapon mi nimo og ipapasan gyapon nako nimo ang obligasyon nga alang unta nako, di ba? Dave, ay dong, kung ikabalik lang ang panahon. Piliun ko gyapon kini kinabuhi anay. Dave, Dili man haruhay, apa na amo. Niyauban ako si Imi, ug ang among anak. Dili ko kana ibaylo bisan unsang bandi ning kalibutanan ay. Dave. Kagabi na kunin mong nauli. May gihuman pa mi sa eskwelahan pa. Paamin ako pa. Mahala, lahos na sa kusina. Aron sa ingon makapanihapon ka. Gitabunan ang sudan dito. Busog na ko pa. Nangaon mi kanina sa akong mga classmate. Nag-fried chicken mi, niya nagpuso. May utang diya. Higop. Sige, kalagkaon ng piniritong bataa ka. Makadaot na. Yes, Doc. Ana, do karon. Ining bataa. Mahala. Di ka na kaya inito nag-uong sabaw, Ay, ha? pa, ako na lang unya. Magtuon pa man sad ko. Muhigop ra ko unya. Pawa sa duka. Kawa ba'y kahumanan anang imong tunanan? Gamay na lang pa. Mo-graduate ako nursing. Mahuman ka na yun hapit og tuon. Dili gihapon. Kaya nag-review din ako pa. Mas grabe na noon ang tunanan-anak. Baya. Tuod, no? Kanang pa. Kung makapasat na ko puhon ba, o makatrabaho na ko, pananglit, mubalik ko og Cebu. Musugot ka? Usa? Mubalik ka sa tong dapit? Ngano? Aron makita mo pagbalik si Dave? Nalimot ka? Gaminyo naman ka to. Si Papa ay, dili man si Dave ang akong tuyo kung mubalik man ko dito. Uwa lang, mas ganahan lang gid ko dito. Naanad ba lang ka ako kay dito ko magdako? Ay, basta ambot. Basta kay ganahan ko. Og kung magkita mo pag-usap? Imposible na tingali na pa, oy. Pila na katuig nga wa may communication. Nalimot nga manggay tingali siya na ako. Na, bahala sad siya, oy. Pananglit naman sad kung musugot ka nga mobalik ko dito pa. Makagraduate ka na. Di na yun ko makabuot. May dako ka na. May kaugalingon ka na unyang trabaho.
Pasagdan na day ko nimo. Ay di mas pasagdan. Pero may kagawasan ka na gamuhimos imong kaugalingong desisyon. Kami, si mama mo, igo ng unyas pagtambag o pagpahimangno ni mo. Iwa pa ka na mo pa eskwela ha, aron makabayad kas among nagasto ni mo. Di pa eskwela ka na mo kay amo ng obligasyon. Ug alang usab sa maayo ni mong kaugmaon. Pero madawat gid ka kung hatagan di ka. Alay, sa kaya ay, bayan. Bangag ba yung ilong ng ta? Pero pa, seryoso ta pa ba? Kumusta na kakaroon sila si Dave o si nanay niya, no? Iyang asawa, di ka magmusta. Ay, papa, uy! O sige na, dali na mo. Mga to na take, basig, dugay niya ta makasakay. Na, dili na unya ako makapaso. Uy, nasa ka, uy? Igo ka naman kumitutok na ko diha. Uy, tana mo ba? Aw, hain naman sila si nanay ug si Inday. Hapit nung pabay natos tiyo, ha? Kay muuban makasiya. Tana! Bisa mo kagagwapa sa mong sulob. O sa nipis ng make-up sa imong naong. Mas milutaw ang imong kagwapa. Ay, aksyonin ko kakulba na. Saka? Gwapa kay ka. Swerte kay ko nga ako ka. Why, ate? Gamay ra. Dave. Gusto na kay ma-erase na ako lipstick. Gusto na pa. Magkampat niya ako make-up. Wala tayo time i-retouch. Sige na mga to na ta. Mapasa na ta sa oras akong graduation. Congrats na to! Baka gini mo, oy. Ay, madugal kayo ng anak ninyo na ni... Na, basta rin eh. So! Madugal ka na inyong anak niya. Uy, hilong, uy, madunggan ka. Tinudun niya na, saan na lang. Uy, kung ako sa ikaw ba, nakabanag ingon anak ka gwapo? Uy, magpa-anak ko sige, uy. Ako sa kagliwat ba? Uy, bastos jud ka, oh. Kaya. Sige na, uy. At na ko sa nanay tatay. Bye na. Nang, Noy. Dave. At na ko, ha. Sige, Stella. Mga to na bata ninyo. May buhatan ba ka? Ay, oo, na. Human na may papicture. Nakapapicture na sabta. Mga to na tanin yun, ay. Nata na, aron makataba pa ko ni itiyo ninyo. Kung sa nakigiloto ato ron. Kausap yung hunahuna ato. Wa mo uban nato, kung dayon, kay mangihaw po ko sa manok. Idugang ko nun niyang pinakakilong baboy nga gipalit ni Dave. Aron ihanda sa imong graduation. Thank you, ga. Thank you ninyo, ay. Kasila ni bata. Kaysa lagi bayad. Niyang kapiin nila. Pantay ka. Uy, baya. Midong Uy. pabaya siya. Pakugos na ako. Nga kabig na nimo. Walk ra, uy. Kay nag-heal si mama. Ako na ko gusto mo, Inday. Nagtuka naman yung bata agad. Okay, kala mo? Ay, salamat. Makatuog na kita. Ubay-ubay man sa atong masilingan nga nanganhin, no? Huwag ko magtahom. Abikin ako, ma-short na sa sudan. Nadasi sabaw sa manok ni Tiyo o sa pansit. Huwag na painat sa handa, no? Pansit. Gamita bitaw sa manok ni Tiyo, eh. Ubay-ubay sabihin na. Binuhian naman. Nagsabod niya mabuntag og lawog. Makita ni mo kung unsan na unsan na di kadaghan. Wala nga, kadaog-daog gid og ihaw. Kung may okasyon. Bitaw? Ay, kapuya na, uy. Tuog na tapi. Kasi nag-ingon. Isaad may kaganina. Nga karon ng gabi eh. Asa ato pa? Katugod.
Ay, etong kiss. Kiss naman di ay. Ay, Dave. Dave, magusamang ka. Batang mo ka. Magkamata ang bata. Kahinanok na. Maghimot ang manghod niya. Uy, Pwede na tingali nato ng manghuran siya dahil 4 na bina siya. Maghimot na tagsugod ka ron. ay, Dave. Dave, dili Dave. Dili na to may manghuran si Inday. Hangtod ni dili mo haruhay ang atong kahimtang. Bye-bye! Ay, si Inday ha! Amping ha! Nakadatog ikong kwartay mo asawa. War matong kaon og tarong kay nagdali. Igo-igo na sa nga pamliti pa doon o pauli na eh. Kung may sobra gamay. May tang madawat ang dahil ng imong asawa. Uy, aron di nagsigig balik og syudad. Aron sa pagpang-apply. Ambot kung malipay ba ko kung magkatrabaho na siya na eh. Unsa? Kay Nga naman. malayo na magod siya na mo. Adto niya na siya pirmi sa syudad. Mas taas ang mga adlaw nga dili na mo siya kauban sa iyang anak na eh. Kapugnan mo bang imong asawa kung dili ka gusto? Dili. Grabe, uy. Nangurog ako gandas pag-interview, eh. First time yan ako. Parehas bitaw ta. Aksyon ko kung pamugnaw. Pero, may nalang kay pabalikon ko niya ugma. Dana ang ubang credentials. Wala kay ko igna. Gig na naman kung tawagan ako nuko sa number nga akong gibutang sa resume. Ha? Uy, mao pa? Kalain, nasa ato pa. Sure, nakabadawat niya ako. Wapay siguro. Lain na, uy. Basta na yung tawagan sa kaugma. Ay, ganun tawagan pa man taong ko. Namahin mo bandae nga pabalikon. Uy, basta gwapa lagi. Dali kayo madawat. Sa? Gwapa man sad Castel. Pero mas gwapa man ka. Mas puti. Ano mas sexy. Mura ka mag-uwi anak. Ito ba? Imo resume ba? Imo gibutangan og imo gitugan imong tinod na pa, naminyo na ka, nya may anak ka? Wa. Ano man? Katingali pag mauna hinuuno niya ang mamahimong hinungdan nga, dili ko dawaton. Single ang qualification nila. Ug kung butangan ako nga may anak na ko, tingali man niya dili ko dawaton. Diba? 8,000, no? O usap pasab, may anak lang ko dahi. Pero wa pa ko'y pana, kay dili pa mami kasado si Dave. Nag-live-in raman mi. Basta, sweet kay ka. Makatrabaho na gudayin ka. Nga makatigom na yun ka para pakasal yung Dave. Basin pa. Puhon. May nang balita, anak. Abigay na akong dili ko madawat na eh. Kay dagan may sabi nang apply. Apilagan si Destella. O pabalikon ko ugma. Ipadang uban akong credentials. Exciting ako ba, oy? May taga. Padayon na ang madawat na ko. O kung mahitabo na na. Makapalit na gud niya ko sa akong mga panginhanglan. Ingon man para din sa bay. Dili na gyud niya ta magalisod og maayo, Dave. Makaabag na gyud ko nimo. Kaya ramang gihapon ta mo buhion. Bisan anhira ka sa bahay. O kung sabot niya may pasabot. Nga dili ko nimo patrabahoan. Himuon lang ko nimong landay din sa bay. Mabuhay lagi ta pero lisod. Ultimo panty gani maglisod mo tagpalit. Unsa naman lang mo eskwela na si Inday Elaine? Mahatagan ba nato siya sa tanan niyang panginhanglan? Kung kanara imong trabaho ang atong saligan? Amy, may padayag raman ko. Ayaw lang ko kasuko. O, man po ko masuko. Ipadayag raman sa ko sa tinuod. Nga way maayong ugma nga nagpaabot na ko din sa probinsya kung magpabilin ra ko din uban nimo.